Hi everyone! My name is Manang Ella. Ang vlog na ito ay patungkol sa mga mali-mali. Andito tayo ngayon sa bukid. Let's G! Hintay lang, i-video ka na eh. Bot ay. Latig! Bubo ay. Buto. Buto. Buto ay. Ata na ilangit. Lakan. Ay lang ni Bingbeng. Dekel. Kel ay. Alam natin. Nene, galis! Apa pa panantay na? Ipina. Wow! Oh! Ipina! Hingkay na. Ipina na. Ipina nga pag nantay ako. Ay, muna kayo ah. Oh, dito ka lalaki! Pagkiti silok-silok. Ate, hindi na magigtutin natin ilso. Diyan, diyan! Nakadayo. Diyan, diyan! Nakadayo ng ating ilso. Nikabalyaw, ayan! Nikabalyaw, ayan! Alam natin. Amay. Ayan, ayan! Kabali akong kulay. Hoy! Ako katawa, katawa. Hey. Silok na ah. Epic fail ah. Ha? Ha? Hindi na din tinakito. Ah. Puro ako sa cellphone. Aray! May papaanawa dito taltalon. Nakaluto akon. Sa nga may tayo paanawa. Ay, ito Jenny, antibali. Ito antibali. Hello Philippines ka na ni Kam Pilipinas nga. Hello Philippines, Kam Pilipinas nga. Tiyagi ng tibalir. Kamera dyan. Nay, nagpiksa mo di drama na. Kasi apo ti agsika. Ibaot-baot. Ante. Ate ni auntie ni dito na snake prank. Auntie Baler. No. Ante. Karma. Kala ka ba? Kabalyo. Kabalyo. Naisip. Bulat. Ajay. Bye-bye. Ay! Ating Bingbeng. Kristo. Dasilok yung apang. Ah, Dasilok yung. talagang adda. Lagi na sila namin. Ayan. Ya, maserpat. Aja dagal ba na? Ay. Pagka magbanit ka ni apong ko. Ni apong ko nga napintas. Ako ano yung nalasa. Ito na pagnaan. Awan, si taong nalasa. May sabit kayo. Minado ka nga taong nalasa. Awan. Shock. Kayat ko man. Umusok tayo. Tako urin mo ti panglabas ito. Man ah.
Video ka lang taapong. Aray ko! Abaw! Salamat! Bye! Nagbabay ka apong. Bye-bye! Panday Jackie ni anti nga silok-silok. Ni anti nga anti nga supi. Ito man anti lingling. Ting bang. Ito yung papaanaw. Antay! Ganampingan! Ganampingan! Naala. Makitan to ni ipag ko nga ako. Ni ipag ko nga Diyosa. Agtugkail. Agtugtugtar o bumarak. Asot! Ay, Diyos! Aray ko. Aray na matulid. Supingkong ko lang. Sabay nga eh. Hindi jibaner. Ni Apo. Yes, ay nalpasin. Gustong kabayo. Ay, Aghay kan Apong. gusto kabayo pa. Ang katitiktot, aghay kan. Hi, hello. Ay, apili kasta ka. Ay, lang. Ay, apili kasta ka. Ay, Makikiktot. Sige, Nestor. Mayatin. mga lagatan mo. Day, pati mit ane natulid to. Hala, amaya, magiktot ka lang tapang. Kitain ka lang, facial expression. Kitain namin kamay. Aray! Digti ba? Ay. Almay. Karag! Awam mumbok na dandanain. Napanta ka mo nante. Karag. Ay, karag! Ay, karag! Nakat. Ay, Talaga ako na na. Ajam amok kay nagtalna na hindi na makikot. Ngayon. Nagpasin.
Nayawanin ng tisupingay. Ayun, nalpasin. Awi din. Aray ko. Awi din. Umaya! Daytan! Ah! Di suping. Bye-bye. Ito na na. Ito na na. Ay, ako ilat. Ilat. Ante! Lagyan ka. Dito ay isang ganda. Ante. Mahalaga lang ah. Guduin mo. Latang? Uy. Latang. Madi alam lahat amin eh. Ayun na alam. Ayun na alam. Adajay, nakadulain. Mm. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Very much. Very much. Thank you. Thank you. Ay, Purwak! ikaw ay naman ang kabalo ata. Ay, naman. Ay, nang nagdala ko yung ginina na. Yo! Agipay aday. Ay, aday yung baso. Ay, patali pa aday. Ante! Ante Baler! Ikam natin nga kwa kano. Diyan natin kasi. Yung magdrama ka na. Shot! Panagbubugo! Ah, perfect! Wala, bugo-bugo. Oh, puro silokdan. Pagliriyaw mo sa sigap! Sigap! Okay, makiktot ka kasi apong. So yan, nalpasin, agawid tayon, kakabsat. Awid din. Nalpasin, tira epin. Ayun. Nalpasin. Bye everyone, thank you for watching.